Na mga butang nga dili kita katuo dayon. Bisan pag may mga tao nga magsulti ka nato niini. Dagan ka nato nga nagduha-duha ng gihapon sa atong Ginoo. Tungod kay wala man makatuhop ka nato ang iya mga pagtulunan o mga pulong. Mingon si Jesus ka Nicodemo, kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang niining kalibutan. Unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw, mahitungod sa mga butang sa langit. Kung mangutana kita sa ato mga kaugalingon karon, makapila ka beses na kita nakatagamtam sa grasya nga gikan sa Dios. Ato pagkiila nga ang mga butang nga ato natagamtaman karon gikan gayud kaniya. Ug dili lang pinaagi diha sa ato mga paningkamot. Ato pang giangkon nga ang maayong kahimtang nga nakita karon gasa gayud kana gikan sa Dios. Apan kung dinhi palangdaan sa kalibutan, nagmagahi na kita sa ato mga kasing-kasing diya sa pagdawat sa Ginoo, samot na gayud siguro nga dili kita makatuo sa iyang mga pinulungan o pagtulunan mahitungod sa gingharian sa langit. Dili ba? Kung dili gayud nato patuhupon ang mga pagtulunan ni Jesus sa atong kasing-kasing, ug dili nato kinituuhan, kita ra gayud sa gihapon na mamahimong alaot. Kung ang atong pagpuyo dinhi sa kalibutan sukwahi sa mga gisugo sa atong Ginoo, kita ra gayud gihapon ang mamahimong alaot. Apan bisan pa nining ato mga kakulangan sa pagtuo, pagmagahi sa ato mga kasing-kasing, ang atong Ginoo padayon gihapon nga nagtawag kanato. Si Jesus anak gayud sa Dios ug ipadala gayud sa Dios gikan sa langit. Ug nagpakatawa ron ipasabot kanato kung unsay angay buhaton sa tawo isip tubag sa tawag sa gugma sa Dios. Busa pangayo nato kaniya ang nga iya kitang tagaan og lamdag ug giyahan kita sa Espiritu Santo diya sa kanunay aron inig kahuman sa atong panaw dinhi sa kalibutan atong makaplagan ang langit nung gingharian nga giandam alang kanato nga mga tawo pinaagi diha sa atong bunyan. Hinapot